Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. And yan usab ang atong tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog. Uban na sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders. O dili nato kalimtan ang atong pagyukbo sa atong obispo dinhi sa atong Diocese of Dipolog nga mao gayoy gahatag og pagtugot niini nga mahimo kini nga tulumanon. The Most Reverend Severo Caermari atong pagyukbo kaniya uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong Diocese of Dipolog, no? Nangamahan sa gimbuhatong pastoral, no, diri sa atong dapit, no, sa Diocese of Dipolog. Og sama pananglit, no, kauban niya ang atog yung Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, ang atong Director sa Bible Apostolate. Inabagan usab ni Reverend Father Ruin Salvo o ato namang nasayran nga bag-o lang gi-announce ang reshuffling, no, sa ato mga kaparian o ang atong pagpahibalo po di kay ninyo, no, nga ang atong katekismo nga matag Biyernes mapadayon gihapon, no, alang niya itong nangutana, no. Naman tay katekism matag Biyernes di nang ato gayong presider o instructor ang ato gayong director, no, usa, no, sa CFD, no, si Reverend Father Ruin Salvo nga isamtangan i-assign na siya sa San Roque si Kayab. Kanya nagka-istoryahan namin nga mapadayon gihapon ang katekism, pero kung mo karong June, no, bulan sa Hunyo nga mo effect na ang ilang reshuffling, dito na himuon ang katekism, no, sa simbahan di na-assign si Reverend Father Ruin Salvo, no, sa San Roque Sicayab, no. Matag alas 7, no, matag alas 7:30 ni sa Biyernes. Alas 7:30 o ngadto na gyud na alas 8:30 o moabot pa gali na alas 9, depende sa sitwasyon pod, no, kung mataas-taas. Okay. O by the way, kadtong buot yun mo sunod ana, mag-monitor lang yun mo sa Facebook kay naaman po yung mga higayon nga dili madayon ang katekism kay doon na po'y laing nakasked nga muadungan ang atong pari si Reverend Father Ruin Salvo manang naapoy mga Biyernes nga wala tay katekism, no, ma-announce na, mapahibalo na diya sa Facebook. Okay, no, naman tay group diha o monitor lang yun mo sa kena bang kining Facebook, no. By the way, ang atong Facebook kining inyong higala, no, si Silbert, no, ang akong Facebook name, no, Silbert Adriatico Dondoyano, no, kay ako ning gipahibalo po dayon ninyo aron dugang informasyon nga wa na ko malitok diri, pwede ninyo ipangutana diri sa akong inbox, no, sa Messenger kung nakahibalo mo sa akong Facebook para nga kung dunay informasyon nga gusto ninyo masayran nga wa na ko mapahibalo, pwede ninyo mapangutana og atong PM po ninyo, no, ma-message diya sa Facebook o about sa catechism, no. Gusto ba mo pod mo appeal sa grupo sa CFD, mo appeal sa Bible study, so mao na. Og dili ninyo makauban karon si Attorney Abbas, nag-message siya sa ako nga dili siya kaari karon mong dali-dali gani ko, no. Og ari dire og mao na nga
kini no inyong higala si Silbert Don Doyano Sr. Mauusay makauban ninyo sa atong tulumanon karon lanog sa kamatuuran sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog, no? Sa CFD, no? Ma-interchangeable nato ng CFD o Bible Apostolate, no? Parehas ra na og krusada. Okay. Ang CFD naka-focus lang yun sa defending the faith. Ang Bible Apostolate mao gihapon pero medyo broad, no? Ang Bible Apostolate, no? Mas lapad ang iyang scope, oh? Ang iyang mission, oh? O ang pagdepensa sa pagtuo parte lang na, no, sa mission sa Bible Apostolate. So mao na. So kini inyong higala, no, si Silbert mao say makiguban kaninyo kasamtangan agis pagdali-dali. Wa na mapahibalo po nato si Nicolay. Okay. Bago ra gyud ko nakahibaw sa kanabang hinanalang informasyon nga dili kaari si attorney mao nang dali gyud ko gikan pa kuspinyan. Okay. 1 hour na kong dagan sa sakyanan. Na before nakaabot pa gyud. So karon, no, napaba ko'y nalimtan, no? Atong pasalamatan di ay tuod ang mga naghatag kinabuhi niini, no? Kay usama ni kabinayaran ning tulmanon lanog sa kamatuuran ang Kasigaturgo Oilfield Scene, no? Mga kasimbahanan lokal diri sa diocese ang nyaningamot pagtabang niini ubos sa pagpangusog yun ni Father Ramil Curong, no? Nga mahimog yun ning atong tulmanon. Salamatan nato si Father Ramil o kamong nagsuporta niini o di lang na ko may isgutan kay wa na po ko kay balugin sa kayo mo, no? So daghang kayong salamat. O karon, no, murag wa na ni santop sa kung na. So basta, no, akong pagyukbo ninyo tanan, no, mga Katoliko ug dili Katoliko, mga kauban ako sa grupo, no, sa Bible Apostolate sa CFD. Okay. Mayong hapon, mayong Sabado sa tanan. Karon diretso ta sa atong hisgutan karon, no, sa atong tulumanon, no, mga tinahod nga mga tigpaminaw og mga viewers, no. By the way, atong gi-record man mo nang kadtong mga dili ka paminaw ani nga oras diri sa radio ato ning ma-upload, no, human, no, ma-upload sa atong YouTube, no, ang Veritas Dipolog. So kung maganahan mo ni pagtuon ninyo informative ning atong tulumanon karon, pwede ninyo ma-share po dayon ang kopya ani, no. Og naka-live stream po ta karon, no, dinhi gyud sa istasyon DXAA, no? Naka-live stream na ano sa DXAA Facebook, no? Mao na nga duha ang atong record, no? Ang record na gyud dili live pero atong i-upload sa YouTube. Niya ang sa istasyon live gyud, no? O nang pasalamatan po nato, no, ang atong kanang management, no? Ang atong station manager uban na po sa technician, no? Dinhi, no, sa maong istasyon ato pong higala. Murag wa na ko'y nalimtan. Okay. Atong pasalamatan tanan-tanan. Okay. So diretso tano mga sinahod nga tigpaminaw. Atong mahinumduman ang usa ka kanibang rule sa may binisayaan ng rule. Kana bang mauna gyud ni ang kinibang orthodox o dili nimo masupak nga kinibang sa may binisayaan ng rule. Oh, nga bali ikaw karon bisan pag dili ka Katoliko man og dili Katoliko, parehas gyud nga muuyon nga kung naay
dili maayo nga paggamit sa usa ka butang. Sama niya ng, for example, magisgot ag butang kana bang kwarta, no? Kanang kwarta kanang gamito na to sa pagpalit og pagkaon o bisan unsang atong gikinahanglan, no? Mopalit magyuta, no? Murag ambot og naabay mga tao nga wa magkinahanglan kwarta, no? Nagkinahanglan ta tungod kay ang pagkaon paliton man, no? Ang atong sapot, atong sinina paliton man. So need na to ang kwarta sa atong kinabuhi sa kalibutan. Now nganong ako ning gihisgutan nga kamo Katoliko man og dili Katoliko parehas ni uyon nga adunay insakto o maayo nga kagamitan ang kwarta mo bitawng manrabaho ta aron makasweldo para natay kwarta para natay ipalit sa atong mga sa Tagalog pa pangangailangan sa atong Binisaya mga gikinahanglan. Okay. Now, mao na nga wala siguro mo supak ana, no, kung muingong ko ba nga ang kwarta pwede na tong gamiton sa pagpalit og makaon o bisan unsang butang nga atong gikinahanglan. Apan, napoy apan. Bisan ang kwarta pwede na tong gamiton, oh, nahimo na tong need ganin sa atong pagpakabuhi aning kalibutan na, oh. Bisan magamit na to na nga butang, dili ka na bawal, dili ka na dautan, pero adunay bawal usab sa paggamit og kwarta. Unsa may bawal o unsa may gidili sa paggamit og kwarta? Ang gidili o bawal sa pagbaton og kwarta kana bang ang kwarta gamito nato sa pagbayad ba og mga killers? Kana bang naay mga igsuo nato, mga tao nga gusto na tong rikidahon, gusto na tong patyon, nya dili ta kahimo, wala tay sana mahadlok ta sa atong kaugalingon, pero gusto na tong patyon kanang tawhana kay nasuko ta or unsa baka kontra baka nato sa politika, gusto na tong patyon, murag nagkinahanglan ta nga sa atong pagpakabuhi kinahanglan patyon ng tawhana, no? Unang kung dili nato mahimo ang pagpatay niya manang manuhol ta, no, musuburno ta, no, mubayad ta og hired killers alang sa pagpatay og tao, di ba? Mao nay sample nga dili maayo nga paggamit sa kwarta. Pero kung dunay dili maayo nga paggamit sa kwarta, dili gyud na pod mawala sa atong pangisip nga nagtuo ko nga muuyon pod mo, kung naa mo sa insaktong pangisip, muuyon sab mo nga kung naay dili insakto o dautan nga paggamit sa kwarta, napoy insakto, napoy maayo. So both, no, na say kanabang both ipasabot nga okay, napoy dili okay. Parehas na po na sa kanabang constructive criticism o constructive criticism. Kana bang pagsaway nga konstruktibo. Unsa man siya? Maayo nga pagsaway, no? Maayo na siya nga pagsaway. Pero kung naay maayo nga pagsaway o constructive nga criticism, napoy dili maayo. Na gitawag na siya destructive criticism. O destructive criticism. So dili na mawala gyud sa ato yung pagtuo ba nga ang usa ka butang o usa ba ka buhat naay maayo napoy dili. So nganong ako ning gihisgutan ninyo kay maghisgot na pud taron og kining mga larawan sa Katoliko og mga ribulto sa Katoliko. Nga naman kay ang Katoliko nakita man gyud ninyo na nga naa man gyud mga larawan og ribulto. Di ba? Pero ang piro lang kay dunay mga igsuo nato nga kasagaran nila nahimulag na kon mga separated brothers and sisters. Ang naa sa ilang hunahuna nga kita kunong mga Katoliko nasayop ta. Nakahimo kuno ta og bawal o kanang gidili sa Biblia ato kunong nahimo na kay naaman kuno sa Biblia ug naa man gyud sa Biblia nga ang Dios gadili
sa pagbuhat og mga larawan og ribulto. Nana sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5. Unya kay kining atong Katoliko gahimo mga larawan og ribulto. Mao nang moingon sila nga Katoliko nagsupak sa sugo sa Dios. Particular gyud nga sugo kana yung napulo ka sugo kay naman na sa napulo ka sugo ng pagdili og mga larawan og mga ribulto. So karon unsaon man nato paggamit no? Unsaon man nato paggamit ang kadtong premise nato ganina no? Kadtong atong hisgutan no pagsugod gyud no? Himuon nato tong premise nga dili mo mosupak nga sama sa kwarta na ay maayo nga paggamit sa kwarta, dili bawal, pero napoy bawal. Unsa may bawal sa paggamit og kwarta kana bang isuborno o ibayad na tog hired killer. Dayon napaglain kung himuo na tong Dios ang kwarta. O mahimo na po ng Diyos-Diyosan, di ba? Kung ang kwarta maunay atong number 1 sa kinabuhi, dili tong tinuod nga Dios sa langit, no? Ang kwarta na mo'y atong gihimong number 1 o Diyos, mahimo na po ng Diyos ng kwarta. So, mo na'y bawal pod. So, pero, kung doon na'y bawal, napoy dili bawal. Kwarta lang gihapon. Di ba? Mao po na sa larawan o ribulto. Ato ning klarohon mga igsoon. Actually, ingon ana ra pod ang mahitungod sa ribulto. Ang Dios, wala gyud gadili ang Dios sa paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga tumong, insakto nga gamit. Ang ingnon ta lang ang nakakulang, no? Ang makaingon ta nga ang mga dili Katoliko god pasensya na ha pasaylo ako nga moingon. Nga kanang mga dili Katoliko nga gasaway sa Katoliko mahitungod sa larawan og ribulto. Nagsaway sila kay mura ba og adi kay mura mao gyud. Dunay kulang sa ilang kanabang panglantaw mahitungod sa larawan og ribulto. Kay nakabasa man sila sa Biblia nga adunay pagdili na nawala na sa ilang huna-huna kadtong akong giingon ninyo ba nga unya kay naaman po'y sakto nga pagbaton og ribulto o larawan kay sama gud sa kwarta lagi kung naay dili maayo nga paggamit sa kwarta naapoy maayo. Di ba? Kana pong criticism o pagsaway na ay dili maayo nga pagsaway pero naaman po'y maayo. Kanang constructive. Iyon na po. Sa mga larawan og ribulto ingon ana gihapon. Ang nisantop lang sa hunahuna sa mga dili Katoliko kay katuramang pagbawal. Wala man nisantop sa ilang hunahuna ang dili pagbawal sa ribulto. O nang wala sila ribulto. Nakaroon ato ning hisgutan. Unsa man ning pagbawal sa ribulto og unsa man po ning pagtugot sa ribulto. Kay ayaw lagi wala sa inyong unahuna nga kung naay pagdili naapoy pagtugot. Ato nang klarohon mga igsoon ha. Ato yung dili walaon gyud sa unahuna nga sama gyud sa kwarta. O bisan kining atong cellphone, uso naman ning cellphone ron. O bisan kining internet, o bisan kining radio. Kining mga technology na to karon. No? Pwede ning gamito na to sa maayo, pwede pod gamito na to sa dili maayo, no? Parehas kining diri sa media, no? For example, ang maayo sa media kung atong gamito ng media sa pagbalita og mga news, mga balita. Pero dili pod maayo ang paggamit sa media kung magpataka kag yaw-yaw diri sa kanginan o magpataka kag balita diya ma TV man o ma radio man. Dili pod maayo. Ingon na pod sa larawan og ribulto inana gihapon. No? Dili kay pagbasa nato nga ay ang Dios gadili og larawan og ribulto, then moingon na lang din ka ana bawal gyud ay wala gyud ay pagtugot. No way mga igsoon, no. Nakaron, unahon nato ning unsa man ning pagdili sa Dios sa mga larawan og ribulto. Og unsa pod ang iyang pagtugot. Di ba? Mao nay kumpleto nga pagtuon. Mao nay kumpleto nga kanabang paghulagway sa unsa gyud ni kining mahitungod sa larawan og ribulto kay kung moingon ka nga absolute gyud nga gidili ang larawan og ribulto mao na nga
ang mga dili katoliko wa sila larawan og rebulto, di ba? Oh, di ba? Oh. Mga katoliko raman o katong orthodox nga gikan ra pud nas katoliko, no? O kanang aglipay nga gipang kopya ra pud nila ng mga pagtulunan sa katoliko gawas sa uban nga wala nila gikopya, no? Oh, pero na sila gikopya. Di ba? Oh. Sumaw na karon kana bang panghuna-huna ba sa mga dili katoliko sama sa born again, sa Badista, Iglesia ni Cristo nga moingon sila nga kami mo'y insakto kay wala mi larawan og rebulto. Oh. Sa simbahan. Kamong katoliko supak na inyong gibuhat sa Biblia, no. Nakaron ato ko nung huna-hunaon pagayo. Ang katoliko gabuhat og larawan og rebulto. Pero ako ning klarohon ninyo gisigurado na sa katoliko nga ang tumong sa paghimo og larawan og rebulto dili kadang gipasabot sa Dios diha nga pagbawal. Oh? Dili, oh? Ngano man kay ang pagbawal sa Dios sa mga larawan og rebulto kadto ramang gisinayo paggamit. Unsa may sayop nga paggamit sa larawan og rebulto nara po diha sa balaod sa Dios, no? Nasa Exodo kapitulo 20 versikulo 3 gikan jud sa verse 3 up to 5. Unsa may giingon diha sa Dios? Ang giingon sa Dios, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa verse 4 mao na din to. Gimanduan ta sa pagdili, no? Dili paghimo og mga larawan o rebulto, no? Bisag atong tanan na lang yun no? Oh? Bisan kung tanaw na to litra por litra kadto ramang tuwa sa ibabaw sa langit, sa ilalom sa yuta, di ba? Kung ato bang litrahon. Pero kung ato gyung sabton sa lapad gyud nga pagsabutan ng sin of idolatry, dili lang kay kadtong mga larawan nga ang hulagway tuwas langit o tuwas lalom sa yuta, no? Kay mahimo man nga bisan pag-unsa nga butang, no? Nga kung himuo na tong Dios unya dili tinuod Dios, idolatry gihapon na. Gani nag-ingon tong usa ka pari nga akong nahibaw-an ang iyang explanation aning idolatry, bisan gani kunong mga hilig, oh, kana bang mga hilig nato sa atong kinabuhi nga diha na ta nakapokus nga wala na galita mo simba sa Dios, wala na ta mo adto og simbahan kay nagsigira ta og for example dula, no, kanang mga nabuang ta og games, ang uban nabuang og droga, no, kadtong na-addict og droga, no, nga nahimo ng number 1 sa kinabuhi ang droga, ang uban pod games, ang uban pod kanang unsana kanang kahilayan, idolatry kuno gihapon na, sama ra gihapon na og pagbaton og Diyos-Diyosan. Kay kanagong sugo sa Dios diha nga pag-ingon niya nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayha naman din siya niingon nga ayaw kamo paghimo og larawan o rebulto bisan unsa den dili mo muyukbo. Kung ato gunang sabton, sakto man gyud na, no? Kung maghimo ta og larawan o rebulto, unya himuon nato ng Dios, bawal gyud na. Kay sayop man na nga pagbaton o paghimo og rebulto. Kana bang himuon natong Dios? Mo magyud na instruction sa Ginoo. Actually, ang Dios wala siya magdili kung dili nato himuong Dios ang rebulto. Bodi ba sabot kung sakto ang atong tumong sa paghimog rebulto, wala ta bawali sa Ginoo na unsa may prueba? Ang prueba nato tungod kay ang Dios gani gapahimog rebulto. Gapahimog larawan, gani ang tao gibuhat sa Dios, giingon sa Henesis 1:26, larawan gali ang tawag sa tao. Niingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o sama sa atong larawan. Na? Kumbot na hunaon ang Dios mo'y unang gahimo og larawan. Di ba? Mga igsoon, Henesis 1:26, ang Dios mo'y unang naghimo og kanang dagway o larawan. Unsa nga ang bersikulo, no, mga tinahod nga tigpaminaw og viewers? Henesis 1:26. Unsay giingon sa Dios diha? Buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o sama sa atong dagway. Na
kung absolute nga gidili gyud ang paghimo og larawan o dagway, ang Dios di ay nakasupak di ay kay ang tao di ay dagway man, larawan man. Larawan kuno sa Dios. Di ba? Pero tingali mo ingon mo nga okay ra nang larawan nga mulihok. Wala man pod giingon diya. Di ba? Hinumduman na to nga ang tao nga gibuhat sa Dios, no, gihimo sa dagway o larawan sa Dios, pero dili biya na mulihok sa dihang wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi. Basaro ko ninyo ng Biblia mga igsoon, nagingon diha ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o larawan. Sa pag-ingon sa Dios ana o sa paghimo niya ana, dili pa biyan ang mulihok diretso. Sa ato pa ang tao gibuhat sa Dios, mura gid siya larawan o ribulto nga dili mulihok. Sa dihang wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi. Kay ayha naman milihok ang tao sa dihang gihuypan na sa gininhawa sa kinabuhi. Mga tinahod nga tigpaminaw og mga viewers sa ato pa, ang Dios gani mismo mo'y naghimo og larawan. Unsa man, kanang tao, larawan man na. Una na Henesis 1:26, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, sama sa atong larawan. Di ba? No. Kung moingon mo nga, dili man na mulihok nang ipasabot diha sa Biblia nga gibawal. Ang tao, nilihok bagod diretso. Nang gigama sa Dios, ay naman milihok ang tao sa dihang gihuypanas gininhawas kinabuhi. Sa to pa, sa dihang wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi ang tao nga gigama sa Dios, estatwa pa gyud. Sa may estatwa, karang dili mulihok. Di ba? Kaya ang tao, dili man mulihok sa paggama sa Dios sa dihang wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi. Sa to pa, ang Dios gayud ang unang naghimo og estatwa. Di ba, Nixon? So, mamalandong rugod mo na, unya, dili lang kay kana. Kung absolute nga gidili ang paghimo og larawan og ribulto, ngano si Moises? Si Moises na ha, ang iyang sulugoon, giingnan niya si Moises sa Exodo 25, tudling 17 hangtod sa 22. Klaro kayo ni. Ingon siya nga, Moises, paghimo og duha ka larawan sa kiruben, ibutang kini diha sa imong himuon nga sudlanan sa kasabutan kung katubang Old Ark of the Covenant. No? Katong arka nga gisudlan sa papan nga bato nga tuwa dito na patik ang sugo sa Dios. Katong arka o Old Ark of the Covenant nga pwede po ni tawag na itong kaban. Sa ibabaw ko no, masig kakilid, gisugo si Moises sa Dios sa paghimo og ribulto, larawan sa kiruben. Unsa man ang kiruben? Balaan o anghel. Diba? So ang Dios maoy gasugo. Ang Dios mismo maoy gasugo ni Moises sa paghimog ribulto o larawan. Na, tanawa, kung absoluto nga gidili ang larawan o ribulto, nganong ang Dios gapahimo? Actually, mao na ni akong giingon ninyo. Wala magdili ang Dios sa paghimog larawan o ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga gamit. Ang pagbawal lang sa Dios sa paghimo og larawan og ribulto kung sayop ang atong tumong sa paghimo. Unsa may sayop nga tumong sa paghimo og larawan og ribulto kung ipaka-Dios. Klaro kayo ang context ana, no? Wala gyud mag-ingon ang Dios nga ayaw mo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga tumong o sa sakto nga gamit. Wala gyud mag-ingon ang Dios ana. Bisan pag bali-balihon ninyo nagbasa ng Biblia, gikan Henesis, paingon na sa Book of Revelation, wala gyud mag-ingon ang Dios nga ayaw kamo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga gamit og insakto nga tumong. Wa gyud gaingon ang Dios ana. Unsa may giingon, unsa may gibawal sa Dios sa larawan og ribulto kung maghimo ka, naa sa verse 3 iyang gipasabot. Klaro kayo na. Exodo kapitulo 20 versikulo 3 unsay giingon sa Dios diha, ingon siya, ayaw kamo pagbaton og laing Dios, gawas kanako. Sa laing pagkaistorya, ayaw kamo pagbaton sa inyong kinabuhi og number 1, gawas kanako.
But pasabot niya kay siya ra may number one God, kay siya goy Dios, siya ay creator. So ang Dios ra gyud mo'y dapat himuon natong number one sa atong kinabuhi. Ang uban ato bang asawa, ang ato bang mga atong balay, ang atong mga kabtangan, secondary ra na, wahi ra na, no? Okay. Ang number one jud sa atong kinabuhi, Dios, kay Dios mo'y angay gyud nato yung halaran og tibuok nga paghalad o kanang pagsimba nga gitawag sa Grego og latria. Supreme worship that can be given only to God. Mao na ang gipasabot sa Ginoo nga kung maghimo tag larawan, maghimo tag ribulto, kay himuon natong number one sa atong kinabuhi o himuon natong Dios sa atong kinabuhi, bawal na. Kay usara may Dios sa langit. Usara ay Dios sa langit nga kung ato po nung tunan, usa ka Dios sa tulo ka persona, no? Separate topic ni kay about the doctrine of the Trinity mo po ni. Pero mauna, mga igsoon, nga ang Dios wala gyud magdili, no? Diri nasipyat ang mga dili Katoliko. Kay murabag nahulog Ginoon nga sa pagbawal nila larawan og ribulto, murabag na ingon anin na mahinoon ang nahitabo nga samara kuno nga ang Dios gaingon nga ayaw kamo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga gamit o sa insakto nga tumong. Wa biya gaingon ang Dios ana. Unsay giingon sa Dios sa iyang pagbawal sa larawan og ribulto? Klaro. Sa verse 3 sa Exodo 20 nagingon siya, ayaw kamo pagbato ng laing Dios gawas kanako. Then mao na din to, gidili ang paghimog larawan ribulto hindi ka muyukbo. Sumadahon ng tulo ka bersikulo. Dili kay 4 ug 5 lang, kay kung 4 ug 5 lang imo sumadahon na magkontradict na ang Biblia. Diba? Kung ang inyong sabton kana arang 4 ug 5 nga gabawal og larawan og ribulto, then gabawal pud pagluhod. Oh. Unya unsaon man nga sa ubang bersikulo ang Dios gapahimo man pug larawan. Nagsumpaki di ay na. Diba? Oh, gani sa Ezekiel 41. Ezekiel 41:15 hangtod sa 20, ang templo ni Solomon. Templo sa Dios ni Solomon, naay mga larawan, nagyapon larawan sa anghel, nagiklaro pag yun naay dagway, naong pag yung tao. Di ba mga igsoon? Yan, napag yung dagway sa usa ka leon, hayop na na, larawan o ribulto sa leon, napasunod sa templo. Pero nagsilbi na hinong dayan-dayan. Kana po, lain ka ng proof po na to nga, dili dautan ang paghimog larawan basta ang tumong dayan-dayan. Oh. Apart man na, bahin man na siya sa sakto nga tumong. Unang wala gibawal. Plus po daan ng kana atong mga magpa-picture ta. Magpahulagway, ibutang sa atong album. O larawan man na. Di ba? Dili na bawal kaya nga atong tumong handumanan man. So, dili daotan maghimog larawan o ribulto isip handumanan. Ang gibawal lang yun sa ribulto kung himuong Dios. Sama ba sa akong gi-example kanina nga, parehas na nas kwarta. Ang kwarta, dili daotan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos ang kwarta, bawal na. Magklaruhan na ita na iksona. Kung doon ay bawal sa paggamit ng kwarta, doon na po insakto. Ingon na pod, ang larawan, dili daotan sa insaktong gamit. Daghan kayong saktong gamit sa larawan, munang ang Katoliko gahimo. Di ba? Ang larawan, nagsilbi po ng pagpahinumdum o pagpasidungog sa angay pasidunggan. Unsa may example? Nganong gahimo tag monument o ribulto ni Rizal diya sa atong plaza. Aron ba himuong Diyos si Rizal? Aron ba himuon natong bathala o Diyos-Diyusan iyang ribulto? Wala oy, bawal na. Klaro kanis Biblia, ayaw kamo pagbato ng laing Diyos gawas kanangko. Mao na. Mao na, pero nganong gahimo man tag larawan o monumento ni Rizal? Dili aron himuong Dios kay bawal man na. Ya, si Rizal wa pun mag-ingon nga himuon siyang Dios, pero sad to say, na ay mga tao nga gihimo nilang Dios si Rizal. Pasailuon lang unta, no? Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat, no? Bisag si Rizal nag-ingon siya nga wala siya mag-ingon nga Dios siya, pero naagi mga tao nga naghimo niyag Dios, which is sayo. Pero bawal na. Mao na mga igsoon nga klaro na to na ha. Ang Katoliko nga inyong giakusahan nga nagsupa kuno sa sugo sa Dios kanang idolatry, nasayop mo.
Nganong nasayop mo? I hope nga honest mistake lang. Kaya nga honest mistake, dili man ka guilty ana. Wa ka kahibalong nasayop ka. Oh, pero kung nakahibalo kang nasayop ka, unya magpadayon gyapon ka ng sayop, mo na dili maayo, magilty na ka na. Oh. Nakaron, nganong pasanginlan man nato? Nganong pasanginlan man ninyo nga kanang mga larawan sa Katoliko gibawal na? Naa ba di pagtulunan ng Katoliko nga himuong Diyos ng larawan? Himuong Diyos-Diyusan ng larawan? Wala uy. O tingali mo, ingon mo, aka na dang inyong pagluhod-luhod. Usa na ka act of pagsimba ingon nga Diyos. Mo na nga, bisag dili mo muangkon mga Katoliko nga gihimo ninyong Diyos-Diyusan ng inyong larawan, pero klaro man na kay kana na inyong pagluhod. Mga igsoon, dili na mao. No? Kay mahulog na mahinuon nga tanang pagluhod, pagsimba na ingon nga Dios, dili man na mao. No? Dili tanang pagluhod akto sa pagsimba og Dios-Diyosan o pagsimba og Dios. Naay pagluhod nga kana bang nagpakiluoy lang ka. Dili na bawal. Muhatag ko yung example nga naay pagluhod nga dili pagsimba og Dios-Diyosan. Kanang bata, no? Ako na ning kanunay nga example. Ang bata nga dili pa kaayo o wala pa kaayo sakto sa edad ba, no? Mura ingnon ta lang mga ingnon ta lang wa pa kaayo buot. Oh. Dayon, nasangkilan niya ang decoration o figurine sa ilang balay. Oh. Saghira niya. Nabuak. Then ang bata, nagunahuna nga, hala, kasabaan dyan kong nanay o tatay ni. Bunalan dyan ko inig uli. Kay, nakasala ko na agig dula na ko na nabuak ang figurine o ang decoration sa among balay. Unsay gihuna-huna sa bata, ingon siya nga, pag uli ni nanay o tatay, magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy nga, dili unta ko bunalan. Dili ko kasukan kay, wa mo po na ko tuyo nga nasangkilan ako ang figurine o kanabang ang decoration sa among balay. Muna nga inig-uli ni nanay o tatay, magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy parang di ko bunalan. O kana o. Nahitabo gyud na nga pag-uli sa ginikanan, nagluhod-luhod yun ang bata sa pagpakiluoy. Karon kay niluhod mo ang bata sa iyang ginikanan. Sabton ba nga gihimo ng Dios sa bata ang iyang ginikanan? Dili oy. Kaya ang iyang pagluhod, dili man to akto sa pagpakadiyos sa iyang ginikanan. Akto ra to sa pagpakiluoy. Buhat sa pagpakiluoy. Ingon na usab, dili tanang pagluhod sabton na nga pagsimba ingon nga Dios. Naay pagluhod nga sabton lang pagtahod. No? Pagkadaghang example sa Biblia nga naay pagluhod nga sabton lang nga pagtahod. Napay laing example ana, no? Buhi noon nga tao. Pero nagyo example nga naay pagluhod nga dili sabton nga pagpakadiyos, no? Nasa 2 Kings chapter 1 verse 13, no? Ikaduhang hari Kapitulo 1, versikulo 13, no? Na basig masipyat ko sa ikutlo sa bersikulo ha, pero tinuod yun no? Ang bersikulo, kung masipyat, mangganing ko, koreksyonan na rin ako sa sunod kung nasipyat ko. Basta, kadtong si Elijah giludhan. Giludhan si Elijah. Pero, ang galuhod niya, wala maguna-huna nga Diyos si Elijah. Na, unsa man tong klase sa pagluhod? Pagtahod na to. So, mauna nga, kamong mga dili Katoliko, mga separated brothers and sisters, kung moingon mo nga, klaro man nga, gihimo ninyong Diyos-Diyusan ng inyong ribulto kay inyong manggiludan. Dili tanang pagluhod, pagpakadiyos. Magklaruhanay tana. Basahan ninyo ang Isaias 37. Isaias 37, tudling 14 hangtod 16. Unsa may mabasa diya? Si Ezekias ba to? Kung ko malimot. Oh? Nag-ampo sa Dios. Si Ezekias nag-ampo siya sa Dios nga gipasabot niya nga nag-atubang siya larawan sa anghel o larawan sa kerubin. Nag-ampo siya sa Dios pero nag-atubang siya anghel o kerubin o ribultos anghel. Nag-ampo siya sa Dios Karon sabton bang kay sa iyang pag-ampo nga nag-atubang siya larawan sa kerubin o anghel, sabton ba nga gihimo na niyang Dios tong anghel o kerubin kay mao may iyang giatubang sa pag-ampo sa Dios? Wala. Kiwa man siya gahuna-huna ana. Nag-ampo siya sa Dios, nag-atubang siya larawan sa anghel o kerubin tungod kay
nagtuo siya nga kanang kiruben o rebultos kiruben simbolo sa presensya sa Dios. Dili man bawal sa Biblia nga kanang larawan himuon na natong simbolo sa presensya sa Dios. Klaro man na nga kanang mga larawan sa mga balaan sama sa kiruben o anghel nagsimbolo na sa presensya sa Dios. Mao na nga kung mag-ampo ta bisan diha sa simbahan natay mga larawan og rebulto kay simbolo lang na. Simbolo lang ang gamit ana sa presensya sa Dios. Dili kay mao nay Dios pagkalahi ana. Lahi ng Dios og kanang simbolo. Klaruhan na ita ana mga igsoon ha. Basahan ninyo ng Exodo 25. Tudling 17 hangtod sa 22 mao nay prueba nga bersikulo sa Biblia nga dili daotan ang paghimo og larawan og rebulto basta nagsimbolo lang sa presensya sa Dios. Gigamit lang ingon nga symbol of the presence of God. Dili gani bawal kanang gamito na to ng naghimo tag larawan isip representation. Kana ganing larawan sa kirubin nga gipahimo sa Dios ni Moises, representation mo na sa mga anghel. What do you think mga igsoon? Sa iyang pagsugo ni Moises, sa iyang gisugo niya si Moises nga Moises paghimo og larawan sa kirubin o anghel. Oh, ribulto na. Oh. Unsa may tumong niya ana? Unsa may anghel? Unsa may kirubin? Mga binuhat sa langit nga gama sa Dios. Sa ato pa kung atong sabton dili day daotan sa Dios nga ang larawan atong gihimo isip representation. Di ba? Sa maguda ng atong monument ni Rizal sa atong plaza, unsa may tumong ana aron ba himuong Dios ng rebulto ni Rizal dilioy. Nagbatunta og monument o rebulto ni Rizal isip representation nato niya. O usa po na kaakto sa pagpasidungog nato ni Rizal, gihimuan natog monument, gihimuan natog bantayog. Mao po na ang mga Katoliko. Gihimuag mga larawan o rebulto ang mga santos kay angay mo na sorry. Angay man nato buhatan jud og pagpasidungog ng mga santos. Di ba mga igsoon? Nagali ko gibalik-balik nga kana bang pangutana ani ba no? Kung naghimo ta og monument o rebulto ni Rizal atong gibutang sa atong plaza. Naun sa may tumong aron kapasidunggan si Rizal nga ang iyang kabayani bayani lang siya sa usa ka gamayng nasud sa Pilipinas. Timan niya, gihimuan, gipasidunggan nato si Rizal sa pinagi sa paghimo og monument o rebulto. Nga bayani lang siya sa gamayng nasud sa Pilipinas. Kung gihimo nato na, how much more sa mga bayani sa tinuhuan nga mao kana mga balaan o mga santos. Di ba? Ang kabayani sa mga santos dili lang kay sa Pilipinas. Universal kay kanagong mga buhat nga balaanon dili man na kay sa usa lang kadapit. Sugo gyud na sa Dios. Ito pa kanabang universal na nga instruction kanang kabalaan, pagkahuli. Mao na nga ang pagkabayani sa mga balaan kun santos, pangtibuo kalibutan na universal. So maula gina kung si Rizal gipasidunggan nato pinagi sa paghimo og rebulto o larawan gihimuan pa ginatog libro nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga balaang tao o mga santos, unsa pa ka sila dili no nato sila pasidunggan na may mga bersikulo garis Bibliana kung mag-topic ta og santos nga pasidunggan sila ng mga balaang tao. Ingon pagali si Maria, no? Santa Maria sa Lucas 1:52 ba to kung masayop, ituboy ang mga mapaubsanon. No? Ituboy ha. Si Mama Mary na giingon na, no? Inahan sa atong Ginoo. Unsa may giingon niya sa Lucas 1:52 kung ako malimot sa bersikulo, ingon si Mama Mary, ituboy ang mga mapaubsanon. Ay Katoliko mo'y nakahimuan na, di ba? Kanang pagtuboy nato sa mga santos. Nga gihimuan nato sila mga larawan og rebulto gibutang pa sa atong simbahan. Pagtuboy man nato nila. Si Rizal gani atong gituboy. Unsa may gituboy nato ni Rizal? Dili na ang iyang pagkatao kay dugay namang namatay ang iyang pagkatao, di ba? Oh, ang atong gituboy ang handumanan na lang nato ni Rizal ang iyang monument. Muna gituboy nato, ibutang nato sa plaza. Mao na po na mga Katoliko. Nangamatay naman itong mga santos. Ilang physical life niya to. Unsa may atong ituboy nga wala naman to sila ang ilang handumanan. Unsa may ilang handumanan? Mga larawan nila, mga rebulto. No? Pero sad to say kay
sayupon og sabot sa mga dili Katoliko. Ang mga larawan kuno sa mga santos gihimo kuno na gipahimo na sa mga pari aron himuong Diyos-Diyosan. Mga igsuon, magundang nataan ng false information. Magundang nataan ng fake news. Kaya dili na makausa na to. Padayon tang magkabahin-bahin kung magsigita og panudlo og fake news. Ang Katoliko wala gyud gatudlo nga himuong Dios o Diyos-Diyosan ang ribulto. Ang Katoliko gatudlo nga kanang mga larawan, mga sacramentals lang na. Kasabot po siguro mo sa sacramentals, no? Kanang mga larawan sa Katoliko gihimo na isip dayan-dayan, no? Isip pod pagpahinumdum. Kaya kung makakita gutag larawan sa kasantos, mahinumdum po dahil tas iyang maayong binuhatan, no? Pagpahinumdum. Kana po yung monumento ni Rizal sa plaza, pagpahinumdum na nato sa kabayanihan ni Rizal. Oh, mo na mga igso. Dili kay himuong Dios. Kay actually kanang idolatry lagi, kada bang pagbaton og Dios nga dili tinuod. Nana sa 1 Corinto 8:4. Sama ra nagmayong kag kanang tarak-tarak kay dili tinuod, track, dulaan lang. Doktor-doktoran kay dili tinuod, doktor. Kana pong Diyos nga gibawal. Kana bang nagtuo ka nga Diyos ng butanga, larawan pa tao pa na, bisan dili lang kay larawan gali, no? Bisan pagtao nga kanang mulihok kung himuon nimong Diyos pananglit na may kuan na ay pundok di lang na kuhinganlan nga ang ilang leader ila pong giilang nga Dios, which is wrong. Di na dapat kay usa ra Dios sa langit, no? Ang Trinity, no? Ang usa ka Dios sa tulo ka persona, no? O mao na, so dili na pwede. Dili lang gani sa larawan og ribulto kanang gitumong anang sin of idolatry, bisan pagbuhi, bisan pag ako kung naay mga tao nga himuon ko ninyong Dios, bawal na. Inyo kong gihimong Diyos-Diyosan. Kay dili man ko Dios, di ba? Mo na definition sa Diyos-Diyosan. Anything living or non-living, material o immaterial, pwede na mahimong Diyos-Diyosan kung ituring nimo na nga Diyos unya dili tinuod Dios. Mo na. Bisan unsang butang, larawan man o ribulto, kung himuo na tong Diyos unya kay dili man na Diyos. So mahimo ng Diyos-Diyosan ang pangutana. Ang mga larawan sa Katoliko, pasado ba na sa definition anang Diyos-Diyosan? Dili gyud mo pasar nga naman kay ang pag-ingon nga ang mga larawan sa Katoliko Diyos-Diyosan kung gitudlo sa mga pari nga gihimo nato aron himuong Dios. Dili dahil Trinity ang Katoliko, ang Diyos Katoliko. Kay napa mo na larawan og ribulto. Di ba? Di ba ang pagtuong Katoliko kung maghisgot ang Diyos, usa ra gyud na. Pero tulo ang persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, wala giapil ng ribulto. Kay balong Katolikong bawal na. Di ba? So, dili gyud mo pasar sa definition anang Diyos-Diyosan ang mga larawan og ribultos Katoliko. Kay wa gyud pagtulunan ng Katoliko nga himuong Dios ng larawan og ribulto. Kung naghimo man ang Katoliko, klaro kaayong gitudlo sa Katoliko, gihimo na aron gamiton sa insakto. Unsa may kagamitan nga insakto sa larawan og ribultos Katoliko? Pahinumdum, pagpasidungog sa mga santos. Unsa pa? Nga aron makahinumdum ta kanunay sa mga buhat sa mga santos, iniga kita na to silang larawan. Kay kita bitaw ka kanang musulod kag balay nga ang mga decoration gani ang gipangbutang kanang mga kalendaryo, di ay na mga larawan sa mga babae dihang wala magsuot og insakto. Makita tag law-ay nga larawan, law-ay pud ang nasa tunguna, no? Di ba kamo mga lalaki, kita mga lalaki makakita tag kanang unsa na kanang babae diha nga dili murag di maputa katuo nga walay kwarta ikapalit og insaktong sukod sa sinina, pero nga mo yung tuyoon man gyud nga kulang bag sukod ng ilang sinina, no? Ano man? Kana bang mga larawan nga mga law-ay? Ini kakita na tog larawan nga law-ay, malaw-ay pud ang nastungunahona, di ba mga lalaki, kitang mga lalaki, di ba? Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, ay kung ingna nga law-ay nang nasa inyong una-una, no?
kung makakita tag mga larawan, ribulto sa mga santos, kung nakahibaluta sa istorya sa ilang kinabuhi mo, bitaw ang Katoliko mag-encourage yun ninyo, basa mo kinabuhi sa mga santos, lives of the saints, dili lang ka ng mga pocketbook nga, ang mga istorya nga wala ba'y spiritual value? No? Mo na, ang Katoliko giauhag ta nga magbaton tag mga basahon nga makapapabalaan na to. Mo na nga mubasa tag mga basahon nga kinabuhi sa mga santos para mabalaan po ta, no? Matakdan mo ta. Oh, mao na. So mao na nga, ining kakita na to sa mga larawan sa mga santos, mabalaan po na itong nasunahuna. Ang butog na ba ninyo makakita og larawan ni Mama Miri o niya, alaw ay ang nasunahuna? I don't think so. Ining kakita na to sa Santo Cristo, nga si Cristo katubang gipatay sa krus. Nato'y santos, kinsa mo nalimot ko, nag-ingon siya kanang mas daghan kuno siya makatunan, kanang magluhod siya magatubang sa crucifix kaysa magbasa. Mas daghan kuno siya makatunan kung magluhod siya magatubang sa larawan ni Kristo, ng Santo Cristo. Kay daghan siyang makatunan kuno nga balaanon nga si Kristo di ay namatay, no? Iyang kamatayon alang nato, no? Nagsimbolo sa dakong gugma, no? Mao na mga igsoon, mo ni mga maayong gamit sa larawan. Pero sad to say, nga nung dunay mga igsuon nato ron, nga gihimo ko ron natong Diyos-Diyosan na mga larawan, no? Mga igsoon, ayaw taon mugtuan na. Fake news. Kanang fake news, makapabahin-bahin yun na nato. Ako, biktima unta ako sa una, kay nituon na magyunta ko ana, nga nasayop ang Katoliko. Pero sa dihang nasayod ako sa mga tubag katinawang Katoliko, nitabang na ko pagpasabot sama ni atong programa. Lanog sa kamatuuran. Pagka daghang maayo nga gamit sa larawan, kontra versus usarag yun ang gibawal sa larawan. Kanarang idolatry, maurag yun. Nakaroon tanawa ra gud giunsan niyo pagunahuna nganong gadili mamug larawan nga daghan maggamit ning maayo kontra sa dili sa Ginoo kana ra man yung pagjus-jusan. Di ba? Tanawa ni wala mo naghimog larawan tungod lang kay nahadlok mo anang gibawal nga pagkadaghang maayong gamit sa larawan. Naalam mga artist, nganong naman tay artist, nganong namay mo kulit, nganong namay mo dibuho, nga gani ka ng kaalama, gikan man na sa Diyos, na sa Exodus 35, no? Oh, maghatag na siya kaalam niya, bawal. so ano tayo kung panahon. Hangtod sa sunod Sabado pohon, kini inyong sulugoon sa Lanog sa Kamatuuran, Silbert Dondoyano Sr. alias Berita, sa ngalan ni Attorney Abbas, ang atong prime mover, aning Catholic Faith Defender sa Western Mindanao. Okay? Sa atong obispo, atong pagtahod kaniya, no? Sa ngalan, no? Sa atong mga kaparian, tanan, no? Diri sa Diocese of Dipolog. Sa ngalan, samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.